From the conference center in Salt Gikan Lake sa conference center sa siyudad sa Salt Lake, Utah, kini ang Sabado sa buntag nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatubok ang komperensya sa simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Uban sa mga mamumulo nga gipili gikan sa mga leader sa simbahan. Ang musika alang nini nga sesyon idalit sa The Tabernacle Choir at Temple Square. Kini nga sibya gidalit isip serbisyo publiko sa Bonneville Distribution. Ang bisan unsa nga pagkopya, pag-record, transkripsyon ug laing paggamit ni ining programa nga walay sinulat nga pagtugot gidili. Si Presidente Henry B. Eyring, ikaduhang magtatambag sa unang kapanguluhan sa simbahan, ang mupahigayon ni ini nga sesyon. Brothers and sisters, Mga kaigsunan, gihangop namo kamo sa Sabado sa buntag nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibuk ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Ug mopadangat sa mayniton nga paghangop sa mga membro, mga higala nga miapil sa komperensya sa tibuok kalibutan, bisan asa man kamo. Si Presidente Russell M. Nelson, kinsa nagdumala sa komperensya, mihangyo nga ako mopahigayon ni ini nga sesyon. Among giyala ang General Authority o ang kinatibuk ang opisyales kinsa motambong sa tibuok komperensya. Ang musikalang nini nga sesyon idalit sa The Tabernacle Choir at Temple Square. Ubos sa direksyon ni Mac Wilberg o Ryan Murphy, uban ni Brian Matthias ug ni Richard Elliott sa organ. Ang choir mobakas nining panagtigom sa In Hymns of Praise. O karon modalit kanato sa Guide Us, O Thou Great Jehovah. Ang pambukas nga pagampo ihaladayon ni Elder David P. Homer sa 70. Oh
Our Father in heaven, Among langit ng Amahan, mapasalamaton kami nga nagkapundok karong adlaw. Mapasalamaton kami nga nakapundok ubos sa direksyon sa atong among propeta. Mapasalamaton kami ni Presidente Nelson ug sa iya magtatambag ug matag membro sa napulog duha ka apostoles. Kami nagampo nga imo sila lig-unon. Samtang kami magsugod ni konferensya among langit ng Amahan. Tabangi kami nga among makasing-kasing ug mga nahuna maabli ang espiritu mag-uban kanamo o magpadangat sa mga mensahe nga angay namong buhaton. Kami nagampo nga samtang nag-abli kami sa mga hunahuna o kasing-kasing. Ang among makasing-kasing mabayaw, kami nagampo nga mahibalo kung sa among angay ang pagabuhaton. Kami nangayo sa mga panalangin nga samtang nagpadayon ng konferensya o kini nga sesyon, panalanginan kami sa ngalan ni Jesucristo. Amen. We will now be pleased Malipayon kita nga maminaw na karon ni Presidente Dallin H. Oaks, unang magtatambag sa unang kapanguluhan. Human sa iyang pakigpulong, ang choir mukanta Have I Done Any Good? Kita maminaw dayon ni Elder Dieter F. Uchtdorf sa koron sa napulog duha ka mga apostoles ug ni Sister Tracy Y. Browning. Kinsa nagserbisyo isip ikaduhang magtatambag sa kinatibuk-ang kapanguluhan sa primary. Si Elder Dale G. Renland sa korom sa napulog duha ka mga apostoles, mamulong dayon kanato. President Oaks. brothers and sisters, Mga kaigsuonan, ang atong pinalanggang si Presidente Russell M. Nelson, mamulong kanato unya ni ini nga sesyon. Iya akong gihangyo nga ako ang unang mamulong. Akong isgutan unsay ihatag og mahimo sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw ug sa mga membro alang sa mga kabus ug nagkalisod. Ako may isgot usab sa susamang pagpanghatag nga gihimo sa ubang buotan nga mga tao. Ang paghatag ngadto sa nanginahanglan o sa kabaruganan sama sa mga relihiyon ni Abraham o sa uban usab. Mga bulan ang milabay, ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw. May report sa unang higayon sa kadak-on sa atong makitawhanong buhat sa kalibutan. Ang atong 2021 nga gasto sa nanginahanglan sa 188 ka nasod sa tibok kalibutan 906 ka milyon hapit o sa kabilyon nga dolyar. Agig dugang ang atong mga membro may voluntaryo kapin sa 6 ka milyon ka oras sa paghago sa samang katuyuan. Kadto nga mga kantidad dili kompletong report sa atong pagpanghatag ug pagtabang. Kiniwa maglakip sa mga personal nga serbisyo sa atong mga membro sa tinagsatagsa, samtang sila nangalagad sa tinawag nga katungdanan ug voluntaryong pagserbisyo sa isig ka miyembro. Ug ang atong 2021 nga report wala magisgot unsay gihimo sa atong mga membro sa tinagsatagsa sa dili maihap nga mahangturong manggihatagong mga organisasyon nga dili formal nga konektado sa atong simbahan. Akong sugdan sa ingon ini. Niadtong 1831 wala pa kaabot og 2 ka tuig human maorganisar ang gipahiuling simbahan. Ang Ginoo mihatag niining pagpadayag aron magiyahan ang mga membro ug nagtuo ko sa tanan nga iyang anak sa kalibutan. Tan-awa dili maayo nga ako magsugo sa tanan nga butang kay siya nga gipugos sa tanan nga butang ang mao tapulan ug dili maalamon nga sulugoon. Sa tinuod, ako maingon ang mga tao ang ayang magtinguha ug moapil sa maayong katuyuan ug mobuhat og daghan sa ilang kabubuton ug pagpahinabo sa daghang pagkamatarong. Kaya ang gahom, anaa nila diin sila nga mga tinugyalan sa ilang kaugalingon. Og tungod kay ang mga tao nagbuhat sa maayo, sila dili mawad-an sa ilang ganti. Sa kapin 38 ka tuig isip apostol ug kapin sa 30 ka tuig sa profesional nga panarbaho,
Akong nakita ang daghan nga manggihatagong paningkamot sa mga organisasyon sa mga tao nga gihulagway niining pagpadayag nga maayong katuyuan o pagpahinabo sa laghang pagkamatarong. Adunay mga ehemplong wa mahihap sa maong pagserbisyo sa tibuok kalibutan, lapas sa atong mahimo o lapas sa atong komon nga kahibalo. Nang malandong niini nagunaon ako sa propeta sa basahon ni Mormon, Haring Benjamin, kansang wali naglakip sa mga turong kamatuoran. Kung kamo mag-alagad sa inyong isigataw, kamo nag-alagad sa inyong Diyos. Daghan nga katuyuan og makitawhanong pag-alagad sa atong isigataw gitudlo o gihimo sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa laing mga adlaw. Ug kanato isip mga membro niini. Sama sa atong pagpuasa sa unang Domingo matag bulan ug motampo bisan lang sa katugbang sa wala magasto sa pagkaon aron itabang sa nanginahanglan sa atong kaugalingong kongregasyon. Ang simbahan naghimo sab og dagkong kontribusyon alang sa makitawhanon ug ubang serbisyo sa tibuok kalibutan. Bisan pa sa tanang direktang gibuhat sa atong simbahan, daghan sa makitawhanong serbisyo ngadto sa mga anak sa Dios sa kalibutan gihimo sa mga tao ug mga organisasyon nga walay formal nga koneksyon sa atong simbahan. Sama sa naobserbahan sa atong nga apostol, ang Dios nagamit og sobra sa usa ka tawo para sa katumanan sa iyang kahibulungan nga buhat. Kini dako kaayo, lisod kaayo para sa usa ka tawo. Isip mga membro sa gipahiulay nga simbahan, kita kinahanglang mas maibalo ug magpasalamat sa serbisyo sa uban. Ang simbahan ni Jesucristo mapasaligon nga moserbisyo sa nanginahanglan. Ug kini mapasaligon sab sa pag-ooperar sa uban ni ana nga paningkamot. Kita bag-o lang mihimo og dagkong gasa ngadto sa United Nations World Food Program. Lapas sa daghang dekada sa atong makitawhanon nga buhat, duha ka importanteng organisasyon atong gikatambayayong. Ang mga proyekto sa Red Cross o mga ahensya sa Red Crescent sa daghang nasod misangkap sa mga anak sa Dios sa mahinungdanong tabang atol sa kinahanglanong mga katalagman o mga kasungian. Sa samang paagi, kita dunay taas nga record sa tabang uban sa Catholic Relief Services. Kini nga mga organisasyon nagtudlo kanato og daghan sa pagtabang sa katawhan sa kalibutan. Kita usab dunay bungahong pakigtambayayong sa ubang organisasyon, lakip ang Muslim Aid, Water for People ug Israel Aid sa pangalan og pipila. Samtang ang matag makitawhanong organisasyon dunay ilang kaugalingong espesyalisasyon, kita parihas og tumong sa paghupay sa nag-antos nga mga anak sa Dios. Tanan kini usa ka bahin sa buhat sa Dios alang sa iyang mga anak. Ang modernong pagpadayag nagtudlo nga ang atong manluluwas si Jesucristo mao'y tinuod nga kahayag sa matag tawo nga moanhis sa kalibutan. Busa ang tanang anak sa Dios nadanagan aron moserbisyo kaniya ug sa usag-usa sa pinakamaayo nga ilang nahibaluan ug abilidad. Ang basahon ni Mormon nagtudlo nga ang matag butang nga magdani sa pagbuhat ug maayo sa paghigugma sa Dios ug pag-alagad kaniya dinasig sa Dios. Nagpadayon, tanawa ang Espiritu ni Kristo gihatag sa matag tawo, siya masayod sa maayo gikan sa dautan. Busa ako mapakita ninyo sa paagi sa paghukom kay ang matag butang nga modapit sa paghimog maayo o pagdani sa pagtuo kang Kristo. Gipadala pinaagi sa gahom o gasa ni Kristo. O karon akong kaigsuonan, kamo nasayod sa kahayag din kamo mohukom, kansang kahayag, mao ang kahayag ni Kristo. Ani ay mga ehemplo sa mga anak sa Dios nga nagtabang sa ubang anak sa Dios sama sa pagkaon, medikal nga pag-atiman, ug pagtudlo. Napulo katuig ang milabay ang mga kandari taga-Sikh nga magtiayon sa United Arab Emirates. Personal nga miguk
misugod og nindot nga programa sa pagpakaon sa gigutom. Pinaagi sa templo sa Guru Nanak Darbar Sikh, sila sa kasamtangan nagserbisyo og kapin sa 30,000 kautanon nga pagkaon matagtapos sa semana ngadto sa tanang mosulod sa pultahan niini bisan unsay relihiyon o kaliwat. Si Dr. Kandari may pasabot, kami mituo nga ang tanan usara kita mga anak sa usa ka Dios ug kami niya aron mo serbisyo sa katawhan. Ang pagsangkap og medikal ug dental nga mga pag-atiman ngadto sa nanginahanglan lahi sab nga ehemplo. Sa Chicago, akong nahimamat ang Syrian-American nga tigatiman og delikadong sakit nga si Dr. Zahar Salu. Siya usa sa tiktukod sa Mid Global nga nag-organisar sa mga profesional sa medikal aron voluntaryo sa ilang panahon, kahanas, kahibalo ug pagpangulo sa pagtamang sa uban nga nagkalisod sama sa gubat sa Syria diin si Dr. Shalul mirisgo sa iyang kinabuhi pagtambal sa mga sibilyan. Ang Mid Global ug ang susamang mga organisasyon lakip ang daghan nga ulahing mga adlaw nga mga profesional nagpakita nga ang Dios nagdasig sa mga profesional sa hugot nga pagtuo sa pagdala ngadto sa mga kabos sa gikinahanglan nga tabang sa tibuok kalibutan. Daghang dili hakog nga mga anak sa Dios ang nanginlabot sa paningkamot sa pagtudlo usab sa tibuok kalibutan. Usa ka mayong ehemplo nga atong nailhan pinagi sa atong makitawhan ng paningkamot mao ang kalihukan sa tawo nga si Mr. Gabriel. Kinsa usa ka bakwit tungod sa managlahing kasungian sa daghang okasyon. Siya bago lang nakaobserbar nga gatos kalibo ka bakwit nga mga bata sa sidlakang Afrika nagkinahanglan og tabang aron magpalayong buhi ang ilang paglaom ug aktibo ang una-una. Siya may organisar sa ubang mga teachers diya sa pundok sa mga bakwit ngadto sa gitawag nila og 3 schools diin ang mga bata magpundok alang sa mga leksyon ubos sa landong sa kahoy. Siya wala maghulat sa uban nga maorganisar og mutudlo apan personal nga nangulo sa paningkamot nga naghatag og oportunidad sa pagkat-on sa libuan ka bata sa primarya nga eskwelahan aron atol sa makaluyang katuigan sa pagbakwit. Siyempre, kining tulo ka ehemplo wala magpasabot nga ang tanang gisulti o gihimo sa mga organisasyon o mga individual ingon ni ana ka maayo ang nahimo. Kini mga ehemplo nagpakita nga ang Dios nagdasig sa daghang organisasyon o individual sa paghimo og daghang kaayuhan. Kini usab nagpakita nga daghang miyembro sa gipahiuli nga simbahan ni Jesucristo kinahanglang mo pasidungog sa maayong mga buhat sa uban ug pagsuporta niini kung may panahon kita og makahimo. Ani ang mga ehemplo sa pagserbisyo nga gisuportahan sa simbahan ug diin ang atong mga miyembro ug ubang maayong mga tawo ug organisasyon bisuporta pinaagi sa individual nga mga donasyon ug oras sa kwarta. Akong sugdan sa relihiyos ug kagawasan sa pagsuporta niana kita nangalagad sa atong kaugalingong kaayuhan apan usab sa kaayuhan sa ubang relihiyon. Sa gitudlo sa atong unang presidente nga si Joseph Smith, kita nag-angkon sa kagayunan sa pagsimba sa Dios nga makagagaom sumala sa kaugalingong tanlag ug nagtugot sa tanan sa samang kahigayunan sa pagsimba sa bisan unsang paagi, asa o unsay ilang simbahon. Ang ubang ehemplo sa makatawhanon ug ubang donasyon sa gipahiuling simbahan nga voluntaryong gisuportahan sa atong mga miyembro mao ang nailhan natong mga eskwelahan, kolehiyo ug universidad ug sa wala kaayo mailhi apan karon nagmantala og dagkong donasyon sa pagtabang sa nanag-antos sa mga kadaot ug kawalay kapuy-an tungod sa mga alimpulos ug mga linog. Uban pang manggihatagong mga kalihukan nga gisuportahan sa atong mga miyembro pinaagi sa ilang voluntaryong paningkamot daghan kaayo kon ilista. Apan ang paghisgot bisan lang niining pipila nagpasabot sa ilang panaglahi og importansya, pagbatok sa rasismo og kamahukmanon, pag-research unsaon paglikay og pagtambal ang sakit tabang sa may mga kakulian, suporta sa mga organisasyon sa musika ug museo ug palambo sa moral ug pisikal nga palibot sa tanan. Ang tanan nga makitawhanong paningkamot sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulay mga adlaw nagtinguha nga masunod ang ehemplo sa matarong nga katawhan di sa basahon ni Mormon ug sa ingon sa ilang masuwagong pagkabutang sila wala mo sa likway ni bisan kinsa nga hubo o sa gigutom o giuhaw
o masakiton og sila maghihatagon sa tanan sa tigulang o batanon sa ulipon o gawas nun sa lalaki o babae bisan gawas o sulod sa simbahan. Ako mo pamatuod ni Jesucristo. Kansang kahayag og espiritu migiya ni atong tanan sa pagtabang sa mga kabos ug nagkalisod sa tibuok kalibutan. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. In preparing Sa pagpangandam sa mensahe karon, akong gibati ng mga pag-aghat sa paghisgot sa kabatanunan. Ako sa mamulong niadtong mga batanon kaniadto. Bisan niadtong wala na, makahinumdum niini. Ako mamulong ato sa tanan, kinsa nagmahal sa atong kabatanon o gusto nga sila mulampos sa kinabuhi. Kon kamo, nagidad 11-18 ako doon ay mensahe, gikan ninyo, gikan sa manluluwas nga si Jesucristo. Minahal nga higala, mga higala, kung ang manluluwas ani akaron, unsa kaha ang iyang isulti kaninyo. Ako nagtuo nga siya, mupadayag sa iyang dakong gugma kaninyo. Siya musulti ni ini, apan kiniusab, mo dagayday, pag-ayo, bisan gikan siyang presensya, nga dili masaypan. Mabati gayod ninyo ang iyang gugma
alang kaninyo. Tungod kay kita huyang og dili perpekto, kita dili takos sa iyang gugma. Kamo makainom daw mga sayop nga nahimo nga kamo nagpadala sa temptasyon, mga butang nang hinaot mo nga wala unta ninyo buhata o nang hinaot nga kamo nakahimo og maayo. Ang manluluwas makahibalo ni og ako nagtuo nga siya mo siguro kaninyo sa mga pulo nga iyang gisulti sa kasulatan. Ayaw kahadlok, ayaw pagduha-duha, pagmaya, ayaw kamo kagool. Ako wala magtuo nga siya mamalibad alang sa inyong mga sayop. Siya dili mo ingon nga ang sayop dili importante. Dili. Siya musugo ninyo sa paghinolsol, sa pagbiya sa inyong mga sala. Aron siya makapasaylo kaninyo. Siya mo pahinomdom ninyo nga 2,000 katuig ang milabay. Siya mipasan sa mga sala siyang kaugalingon aron nga kamo makahinolsol. Kana kabahin sa plano sa kalipay nga giregalo kanato gikan sa atong mahigugmaong langitnong amahan. Si Jesus nagpasabot nga inyong pagsisad kaniya gihimo sa dihang kamo gibunyagan o gibag-o. Moambit sa sakramento naghatag ninyo o koneksyon ngadto kaniya. Ang koneksyon nga gihulagway sa mga kasulatan nga magkahiusa sa pagsangon uban sa yang tabang, kamo makapasan sa ipapasan. Ako nagtuo nga ang manluluwas gusto nga inyong makita, mabati ug mahibaluan nga siya mao ang inyong kalig-on. Uban sa yang tabang, walay kinutuban ang inyong mahimo. Ang inyong potensyal way kinatuban. Siya gusto nga kamo kakita sa inyong kaugalingon sa paagi nga siya nakakita kaninyo. O kana lahi kaayo gikan sa paagi sa pagtan-aw sa kalibutan. Ang mananluwas mo pahayag nga kamo mga anak sa makagagahom nga Dios. Ang langitong amahan mao ang labing mahimayaon nga binuhat sa universo, puno sa gugma, kalipay, kaputli, kabalaan, kahayag, grasya, o kamaturan. Og moabot ang adlaw nga siya, gusto nga kamo mupanunod sa tanan nga iyang gipanag-iya. Mao kini ang rason nga kamo ania sayuta, aron makatuon mo tubo og mouswag, og mahimong tao nga gusto samahan sa langit nga kamo mamahimo. Aron mahimo kining posible siya mipadala ni Jesucristo aron mahimong manluluwas. Kini ang katuyuan sa iyang plano sa kalipay, sa iyang simbahan, sa iyang pagkapari, sa mga kasulatan niining tanan. Kana mao ang inyong kapalaran, kana mao ang inyong umaabot, kana mao ang inyong pagpili. Ang importante sa plano sa Diyos sa inyong kalipay, mao ang inyong gahom sa pagpili. Dayag lang ang inyong langitong amahan, gusto nga kamo mo pili og mahangturong kalipay o baniya, og siya mutabang ninyo sa pagkabot nini, apan siya dili gayod, mupugos ka ninyo. Mao nga siya nagtugot ninyo sa pagpili. Kahayag o kangit-ngit, maayo dawtan, hingpit nga kalipay o kalaot, kinabuhing dayon o espirituhan ng kamatayon. Ingon og kinisayon nga pagpili, dili ba? Apan, dinhi sa yuta, ingon, ug mas komplikado kay sa gipaabot. Ang problema mao nga kita kanunay makakita sa mga butang nga klaro kaysa atong gusto. Si Apostol Pablo mitandi niini ngadto sa pagtanaw sa hanap nga panagway diha sa salamin. Dunay kalibog sa kalibutan, unsay matarong og sayop. Ang kamatuoran matuis aron sa paghimo sa daotan nga maayo og sa maayo nga daotan. Apan kon kamo maninguha sa mangita sa kamatuoran, mahangturon, walay kausaban nga kamatuoran, ang inyong pagpili mas mo klaro. Oo, kamo sa gihapon adunay tentasyon ug mga pagsulay. Dili maayong mga butang mahitabo gihapon, makapalibog nga mga butang, masulubong mga butang, pan kamo makadumalara, kon kamo nakailakinsa kamo. Nganong ania kamo dinhi, o kon kamo musalig sa Dios. Mao nga, asa man kamo mangita sa kamatuoran, kini anaa sa Ebanghelyo ni Jesucristo. O ang kahingpitan niya nga Ebanghelyo gitudlo sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw.
Si Kristo miingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kon pinagi kanako. Kung kamo adunay mga pagpili nga himuon, si Kristo ug ang iyang ebanghelyo, mao ang labing maayong pagpili. Kung kamo adunay mga pangutana, si Kristo ug ang iyang ebanghelyo mao ang labing maayong tubag. Kung kamo mubati nga naluya, si Kristo ang inyong kalig-on. Siya naghatag og gahom ngadto sa naluya, ug ngadto sa ulay nahimo siya nagdugang og kusog. Apan katong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Aron matabangan kamo nga makakaplag sa dalan ug aron mahimo ang doktrina ni Kristo nga giya sa inyong kinabuhi. Ang simbahan ni Kristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw miandam og bag-ong kapanguhaan giusab nga version sa alang sa kalig-on sa kabatanunan. Sulod sa sobra sa 50 ka tuig ang alang sa kalig-on sa kabatanunan nahimong usa ka giya sa mga santo sa ulahing mga adlaw. Ako kanunay magtipig og kopya sa akong bulsa ug ako mo paambit niini sa mga masusihon sa atong mga sumbanan. Kini gi-update og gibag-o aron mas makasagubang sa mga hakit ug mga tentasyon sa atong panahon. Ang bagong version alang sa kalig-on sa kabatanunan ana karon sa online sa 50 ka pinulungan. Mahimong tabang alang sa paghimo og mga pagpili sa inyong kinabuhi. Palihog kuha ang inyong kopya o ipakigbahin sa inyong mga higala. Kini ana usab sa online. Kining bagong version alang sa kalig-on kabatanunan doon ay subtitle nga usa ka giya alang sa paghimo og mga pagpili. Aron klaro maayong giya nga maangkon sa paghimo og mga pagpila si Kristo mao ang kalig-on sa kabatanunan. Mao nga ang katuyuan sa alang sa kalig-on sa kabatanunan mao ang pagtudlo ninyo ngadto kaniya. Kini nagtudlo kaninyo nga sa mga kamatuoran sa iyang gipahiuli nga ebanghelyo. Mga kamatuoran kung kinsa kamo, kinsa siya ug unsa ang inyong mahimo uban sa iyang kaligon. Kini nagtudlo unsaon sa paghimo og matarong nga mga pagpili base sa mga kamatuoran. Importante usab nga makahibalo unsa ang dili mahimo sa alang sa kalig-on sa kabatanunan. Kini dili mohimo og mga desisyon alang ninyo. Kini dili mohatag ninyo og oo o dili sa matag pagpili nga mahimo ninyong atubangon. Ang alang sa kalig-on sa kabatanunan nagtutok sa pundasyon sa inyong mga pagpili sa mga mithi, mga baruganan o doktrina. Imbis sa piho nga makinaiya. Ang Ginoo kanunay nagya nato ni ana nga direksyon. Si President Nelson naghanyo nato sa pagpalambo sa atong espirituhanong kapasidad sa pagdawat o pagpadayag. Siya nagdapit nato sa pagpaminaw niya. Siya nagtawag nato sa pagsunod niya sa mas taas o mas balaan nga mga paagi. O kita nagkat-on sa matag simana sa dali, sunod kanako. Ako nagtuo nga ang giya, adunay taas nga mga lista sa mga sinina nga dili nyo isulob, nga pulo nga dili nyo isulti, o mga salida nga dili nyo tanawon. Apan kana makatabang bagayod sa tibuok kalibutan nga simbahan. Ang maubang nga paagi, makaandam ninyo alang sa tibuok kinabuhi sa Kristohanong pagpuyo. Si Joseph Smith mingon, ako mitudlo kanila sa husto nga mga baruganan o gidumala nila ang ilang mga kaugalingon. O si Harry Benjamin, misulti siyang katawhan sa basahon ni Mormon, ako dili makasulti sa tanan nga magbutang diyan kamo mahimo nga makabuhat og sala. Kay dunay daghan nga mga paagi, gani isabihan kadaghan, nga ako dili makaihap kanila. Si Harry Benjamin mipadayan apan kiniigo na nga ako makasulti kaninyo. Magbantay sa inyong kaugalingon, sa inyong hunahuna, sa inyong pulong, sa inyong buhat, ug magbantay sa mga sugo sa Dios o magpadayon di sugot nga pagtuo sa atong Ginoo gani ngadto sa katapusan sa inyong kinabuhi. Sayo ba nga dunay mga lagda? Sa tinuod dili. Kita nagkinahanglan niini matag adlaw. Apan sayop nga mututok lamang sa mga lagda imbes nga mututok sa manluluwas. Kamo kinahanglan nga makahibalo sa mga ngano o sa mga giunsa
ug dayon mo nahuna sa mga sangputanan sa inyong mga pagpili. Kamo kinahanglan nga mosalig diha ni Hesukristo. Siya mogiya ninyo sa saktong dalan. Siya ang inyong kaligon. Ang alang sa kaligon sa kabatanunan maisugon sa pagpahayag sa doktrina ni Hesukristo. Kini maisugon sa paglapit ninyo sa paghimo og mga pagpili base sa doktrina ni Kristo. O kini maisugon sa paghulagway sa mga panalangin nga gisaad ni Hesukristo niadtong kinsa musubay sa iyang dalan. Si Presidente Russell M. Nelson mitudlo kon ang inyong dakong tinguha mao ang pagpatigbabaw sa Dios labaw sa tanan diha sa inyong kinabuhi. Daghan nga mga desisyon masayon, daghan nga mga isyu ang walay hinungdan. Masayod kamo unsay maayong paagi sa pagpresentar sa inyong kaugalingon. Masayod kamo unsay tan-aw ug basahon, asay gahin ang inyong panahon o kinsay ikauban. Masayod kamo unsay inyong gustong makabot. Masayod kamo unsa nga matang sa tao ang gusto ninyo nga mamahimo. Si Hesukristo adunay taas nga mga sumbanan sa iyang mga sumusunod. Ug ang imbitasyon nga magtingwa sa iyang kabubuton ug magsunod sa iyang kamatuoran mao ang posible nga taas nga sumbanan. Importante nga temporal ug spiritual nga mga pagpili dili lamang ibase sa personal nga kagustuhan o unsay sayon o inila. Ang Ginoo wala mag-ingon. Buhata bisan sa inyong gusto. Siya nag-ingon, ipatigbabaw ang Dios labaw sa tanan. Siya nag-ingon, dali sunod nako. Siya nag-ingon, pagpuyog mas balaan, mas taas, mas hingkod nga kinapagi. Siya nag-ingon, paghupot sa akong mga sugo. Si Hesukristo mao nga atong hingpit nga ehemplo. Kita maningkamot uban sa tibuok kusog sa atong kalag sa pagsunod kaniya. Minahal kong mga higala, tugote ko nga mosuble kung ang manluluwas nagkaron dinhi. Siya mo padayag sa iyang walay kinutuban nga gugma, sa iyang hingpit nga pagsalig kaninyo. Siya mosulti nga kamo makahimo niini. Kamo makatukod ug makalingaw malipayon nga kinabuhi kay si Hesukristo mao ang inyong kaligon. Kamo makakaplag og pagsalig, kalinaw, kasiguruan, kalipay ug pagkaapil karon og sa kahangturan. Kay kamo makakaplag nining tanan diha ni Hesukristo sa iyang ebanghelyo, sa iyang simbahan. Nini ako muhatag sa akong ligdo nga pagsaksi isip usa ka apostol ni Ginoong Hesukristo ug mobilin kaninyo sa akong panalangin pinaagi sa pagpasalamat ug gugma alang kaninyo sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Brothers and sisters, Mga kaigsuonan, pibati ako pagkamapainusanon sa akong pagatubang kaninyo karon. Akong gihiusang akong kasing-kasing uban kaninyo isip pasalamat ka kamo nagkapundok bisan asa sa kalibutan aron pagpaminaw. Sa mga mensahe gikan sa mga propeta, apostoles, mga manlalagna, tigpadayag ubang mga leader sa gingharian sa Dios. Kita nahisama sa mga tao sa panahon ni Hari Benjamin, nagtukod sa atong matulda ug ang bukas na atong mapultahan, gitumo ngadto sa propeta sa Dios dinhi sa yuta sa Presidente Russell M. Nelson. Ako adunay dili maayo nga pananaw sa mamata sukad pa ug kanunay nga nahinahanglan sa tabang sa antipara aron makurihian ang akong pananaw. Sa pagbukas sa akong mata kada buntag ang kalibutan murag makalibog kaayo. Ang tanan dili maklaro, nagdanog-rano ug naghiwi. Bisan ako minahal nga bana masama sa ka-abstract kahulagway tan-awon kaysa ang gihigugma pag-ayo ug makahupay nga tawo nga mao gayud siya. Sa dili pa ko mubuhat og bisan unsa pagsugod sa akong adlaw, akong kabuoton ang akong antipara aron matabangan ako nga masabtan ang akong mga palibot ug makasinati nga mas madasigon sa akong paglihok-lihok sa tibuok na akong adlaw. Sulod sa mga katuigan, ako naamguhan nga adlaw-adlaw ako gasalig sa duha ka butang. Una, usa ka himan nga makatabang kanako aron makaklaro, makapokus ug makakita sa kalibutan sa unsa gayud kini ug ikaduha usa ka panginahanglan alang sa may hikap nga giya aron padayon nga magtudlo kanako sa husto nga direksyon. Kininyano nagbalik-balik nga buhat nagpaila kanako og usa ka mahingdanon ang atong relasyon sa atong manluluwa sa Hesukristo. Sa atong mga kinabuhi nga puno sa mga pangutana, kabalaka, pagpamugos ug mga oportunidad,
Ang gugma sa atong manluluwas alang kanato sa tinagsa ug isip iyang mga anak sa pakigsaad uban sa iyang mga pagtulunan ug mga balaod anaa sa matag adlaw nga mga kapanguhaan nga atong masaligan ingon nga kahayag nga nagdanag naglamdag sa atong mga mata ug nakapadugang sa atong mga salabutan. Samtang kita magtinguha sa mga panalangin sa espiritu kita makahimo sama sa gitulod ni Jacob nga makakita sa mga butang ingon nga sila gayud mao ug nga sila gayud mahimo unya. Isip mga anak sa pakigsaad sa Dios kita napalanginan og dagang himan sa balaang gitudlo aron mapalambo ang atong espirituhanong pananaw. Ang mga pulong, mga pagtulunan ni Hesukristo sa kasulatan ug mga mensahe gikan sa iyang mga propeta ang iyang espiritu nga nadawat pinaagi sa inadlaw nga pag-ampo, regular nga pagtambong sa templo ug pinaagi sa ordinansa sa sakramento, makatabang sa pagpahiuli sa kalinaw o makahatag sa gasa sa pag-ila nga nagdala sa kahayag ni Kristo ug sa iyang panabot ngadto sa mga hunahuna o maaksyon sa atong kinabuhi ug diha sa kalibutan nga madag-umon. Ang manluluwas mahimong atong kompas ug atong piloto samtang kita nagtultol sa kalma ug gubot nga mga tubig sa kinabuhi. Siya makahimo sa husto nga dalan aron modala kanato ngadto sa tumahangturon nga destinasyon. Busa, unsa man iyang gusto nga ato makita ug asa siya gusto nga kita moadto. Ang atong minahal nga mga propeta mitudlo nga lig-on kita nakatutok sa manluluwas ug sa ebanghelyo ug kita maningkamot sa pangisip nga mutanaw kaniya sa matag hunahuna. Si Presidente Nelson misad usab nga walay samang paagi sa pagdapit sa espiritu kaysa inyong makanunayong pagtutok ang Hesukristo. Siya mangulo o mugiya sa inyong personal nga kinabuhi kung kamo gahin og panahon alang kaniya diha sa inyong kinabuhi matag adlaw. Mga higala, si Hesukristo mao ang katuyuan sa atong pagtutok ug ang tumong sa atong destinasyon. Aron kita magpabiling lig-on o magpadulong diha sa husong direksyon, ang manluluwas nagdapit kanato sa pagtan-aw sa atong mga kinabuhi pinaagi kaniya aron mas makita siya diha sa atong mga kinabuhi. Ako nakakaton og dugang mahitungod ining piho nga pagdapit pinaagi sa pagtuon sa daang tugon. Ang balaod ni Moses ngadto sa unang mga salita isip usa ka pagpangandam nga ebanghelyo gidisenyo sa pag-andam sa alang sa mas taas nga pakigsaad nga relasyon uban sa Dios pinaagi ni Hesukristo. Ang balaod nga puno sa simbolismo napunting sa mga tumutuo sa paglantaw sa pag-anhi o sa pag-ula ni Hesukristo. Gituyo aron pagtabang sa mga katawhan sa Israel nga makatutok sa manluluwas pinaagi sa ensayo ug hugot nga pagtuo diha kaniya sa iyang sakripisyo ug sa iyang mga balaod o mga sugo sa ilang mga kinabuhi. Nga ang tumong mao ang pagdala kanila ngadto sa mas dako nga panabot sa ilang manunubos. Sama kanato karon, ang karaang katawhan sa Dios gidapit sa pagtan-aw sa ilang mga kinabuhi pinaagi kaniya aron mas makita siya diha sa ilang mga kinabuhi. Apan sa panahon sa pagmangalagad sa manluluwas, ang mga salita nakalimot ni Kristo sa ilang mga pagsaulog, nagsalikway kaniya o midugang sa mga ritual o mga balaod ug dili autorisado nga mga buhat sa wala ikatulo nga simbolo nga nagpunting sa tinuod ug bugtong tinubdan sa ilang kaluwasan ug katupsanan si Hesukristo. Ang adlaw-adlaw nga kalibutan sa mga salita nahimong libog ug hanap. Ang mga anak sa Israel niini nga kondisyon mituo nga ang mga buhat ug mga ritual sa balaod mao ang makahatag og kaluwasan ug sa laing bahin mipakunhod sa balaod ni Moses ngadto sa mga protokol nga gipatuman sa pagmando sa kinabuhing sibilyan. Kini mikinahanglan sa manluluwas sa pagpahiuli sa pagtutok o pagpatinaw sa iyang ebanghelyo. Sa katapusan o sa kadakong bahin sa mga salita, misalikway sa iyang mensahe giakusar ang manluluwas sa paglapas niini. Siya kinsa mihatag sa balaod lumidikara nga siya mao ang balaod ug ang kahayag. Apan, si Jesus sa iyang wali sa bukid namulong sa balaod ni Moises mipahayag, ayaw paghunahuna nga mianhi ako sa pagbungkag sa balaod o sa mga propeta. Wala ako mianhi sa pagbungkag, kundili sa pagtuman. Dayon ang manluluwas, pinaagi sa iyang walay katapusan nga pag-ula, mitapos sa mga lagda, regulasyon o seremonyal nga mga buhat nga gisunod sa katawhan sa Israel. Ang iyang katapusang sakripisyo miusab gikan sa halad nga sinunog ngadto sa atong paghalad sa usa ka masulubon nga kasing-kasing ug usa ka mahinulsulon nga espiritu gikan sa ordinansa sa sakripisyo ngadto sa ordinansa sa sakramento. Si Presidente Russell Ballard miingon sa usa ka pagsabot
Ang sakripisyo na usab gikan sa halad ngadto sa nagtanyag. Kung kita mo dala sa tong halad ngadto sa manluluwas, kita gidapit aron mas makita si Jesucristo diha sa atong mga kinabuhi. Samtang kita mapainubsanong mutugyan sa atong kabubuton ngadto kaniya, agig pag-ila o pagsabot siyang hingpit nga pagtugyan ngadto sa kabubuton sa amahan. Kung ato ipunting atong pananaw kay Jesucristo, atong mailhan o masabtan, kasya lamang ang tinubdan og paagi aron makadawat og kapasayloan og katubsanan gani ngadto sa kinabuhing dayon o kahimayaan. Isip sumusunod sa Ebanghelyo sa una pa, daghan ang nakamatikod sa mga kausaban sa ako mga kinaiya, binuhatan o magpagpili, human ko nagpasakop sa simbahan. Nganong akong gipili nga magpabunyag, muapili ini ka kongregasyon, gani ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw. Nganong naglikay ko sa pipila ka buhat, atol sa ipagpahulay, nganong matinud-anon ko sa pagtuman sa pulong sa kaalam, nganong nagbasa ko sa basahon ni Mormon, nganong mutuo ko og mulakip sa mga pagtulunan sa modernong mga propeta o mga apostolya sa akong kinabuhi. Nganong mutambong ko sa siniman na nga mga meeting sa simbahan. Nganong mudapit ko sa uban nga muduol o mutanaw, muduol o mutabang, muduol o mapabilin o muduol o magpasakop. Katong panahon na ang mga pangutan na hilabihan kabugat o klaro usahay pagpasangil. Apan samtang ako nalimbasog sa pagsusi sa mga tao, ako nakaamgo nga ilang pagsusi mao ang akong unang pagdapit sa pagkuha o pagsulob og usa ka parisan sa espiritual nga antipara aron sa pagklaro, pagtutok o pagpaligon kung unsay nakapadasig sa akong pagsunod sa mga buluhaton o mga sumbanan sa Ebanghelyo. Unsang tinubdan sa akong pagpamatuod, ako naghimo lang ba og pakaaron ingnon nga wala tuguti katong mga buhat nga konektado sa mga balaod sa Dios sa paglibgon sa akong hugot nga pagtukang Kristo o nagpakita o pagsabot nga si Jesucristo, mao lamang ang tinubdan sa gahom diha sa akong mga pagsunod. Pinaagi sa hugot nga paningkamot sa pagtan-aw kang Jesucristo diha sa akong matag huna-huna og buhat. Ang akong mga mata nalamdagan ug ang akong panabot nadasig sa pag-ila kasi Jesucristo nagtawag kanako sa pagduol ngadto kaniya. Sayo sa akong pagkadisipulo ni atong batanon pa, akong nahimduman ang pagdapit sa mga misyonaryo sa pag-apil kanila sa ilang pagtudlo sa Ebanghelyo ngadto sa mga batanong babayi nga mga kaedad nako. Usa ka gabi ang pamilya sa usa nining batanong mga babayi, walong mo nga nangutana. Ngano mituo ko, nakapatandog sa akong kasing-kasing ug ako nagpamatuod ngadto kanila uban sa mas laom nga pagsabot sa panan-awon sa Ginoo bahin sa espirituhanong mga kadasig sa akong pagkadisipulo o bilunsay sa akong pagmamatuod sukad ni adto. Akong nakatuna ni adto hangtod karon nga ang atong manluluwas si Jesucristo nagtultol sa atong mga tiil ngadto sa mga balay tigumanan sa pag-ambit sa iyang sakramento ngadto sa balay sa Ginoo sa paghimo og mga pakisaad uban kaniya sa mga kasulatan o mga patulunan sa mga propeta nga makatunan ang iyang mga pulong. Siya nagiya sa atong mga baba sa pagmamatuod kaniya, ang atong mga kamot sa pagtabang o pagserbisyo sama sa iyang pagtabang o pagserbisyo ang atong mga mata sa pagtan-aw sa kalibutan ug sa usag-usa sama sa iyang pagtan-aw ingon nga sila gayud mao ug ingon nga sila gayud mahimo niya ug kung kita motugot kaniya sa pagiya kanato sa tanang mga butang kita makadawat og pagmamatuod ng tanan nga mga butang nagpakita nga dunay usa ka Dios tungod kay diin kita mangita kaniya kita makakaplag kaniya matag adlaw. Niini ako mo pamatuod diha sa sagado ngalan ni Jesucristo. Amen. Like many of you, Sama sa daghan ninyo, na-impluensyahan gyud ko ni Elder Dieter F. Uchtdorf sa paglabay sa katuigan. Kana nagpasabot sa bisan og bahin lang sa unsay akong isulti. Maong mangay kog pasaylo niya. Ang maayong nabansay nga piloto sa eroplano mupalupad sulod sa kapasidad sa ilang eroplano ug mosunod sa direksyon gikan sa air traffic controllers bahin sa paggamit sa tugpahanan ug subayin nga ruta sa eroplano. Sa iyang pagkasulti, ang piloto motrabaho sa sistema sa lagda. Dili sapayan kung unsa sila ka maalamon o matalento, pinaagi lang sa paglupad sulod ining sistema sa lagda nga ang piloto luwas nga makapagawa sa dako kayang potensyal sa eroplano aron matuman ang milagrosong katuyuan niini. Sa susamang paagi, makadawat tag personal nga pagpadayag sulod sa usa ka sistema sa lagda. Human sa bunyag, ihatagan tag halangdon apan praktikal nga gasa. Ang gasa sa Espiritu Santo.
Samtang maningkamot ta nga magkabilin sa dalan sa pakigsaad, ang Espiritu Santo mao ang pakita nga nato sa tanang butang nga kinahanglan natong buhaton. Kung kita dili sigurado og wala mahimutang, kita makapangayo og tabang sa Dios. Ang saad sa manluwas dili hilabwan sa kaklaro, pangayo og kamuhatagan. Kay ang mangayo hatagan. Uban sa tabang sa Espiritu Santo, kita makausab sa atong Dios nung kinaiya ngadto sa atong mahangturong kapalaran. Ang saad sa personal nga pagpadayag pinagi sa Espiritu Santo makapahingangha. Sama kaayo sa eroplano nga naglupad. Og sama sa piloto sa eroplano, kinahanglan natong masabtan ang sistema sa lagda diin mulihok ang Espiritu Santo aron sa paghatag og personal nga pagpadayag. Kung mulihok ta sulod sa sistema sa lagda, ang Espiritu Santo makapagawas og makapahibulong nga panabot, direksyon o kahupayan. Gawas ni ining sistema sa lagda, bisan unsa pa ta kamalamon o matalento, mahimutang mailad o mapakyas sa paagi nga makapasakit o makadaot. Ang kasulatan nagporma sa unang elemento ni ining sistema sa lagda alang sa personal nga pagpadayag. Ang pagbusog sa pulong ni Kristo sama sa makita das kasulatan makapaghat og personal nga pagpadayag. Si Elder Robert D. Hales miingon, kung kita gusto makigsulti sa Dios, magampot ta. O kung kita gusto nga siya makigsulti nato, musiksik ta sa kasulatan. Ang kasulatan nagtudlo usab naton saon sa pagdawat og personal nga pagpadayag. Kung kita mangutana kung unsay husto ug maayo ug dili kung unsay sukwahi sa kabubuton sa Dios. Kita dili magdinautan sa pagpangamuyo nga dunay dili husto mga motibo aron sa pagpasiugda sa atong kaugalingong pagmintaha o pagtagbaw sa atong kaugalingong hayaw. Labaw sa tanan, kita kinahanglang mangayo sa langitong Amahan pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Nagtuo nga kita makadawat. Ang ikaduhang elemento sa sistema sa lagda, mao nga kita makadawat lang og personal nga pagpadayag alang sa atong kagalingon o sa atong responsibilidad og dili alang sa uban. Sa laing pulong, kita molupad og motugpa sa atong gitakdang tugpahanan. Ang kaimportante sa mayong pagkatakda nga tugpahanan sayong nakatunan sa kasaysayan sa pagpayuli. Si Hiram Page, usa sa 8 kasaksi sa Basahon ni Mormon, nangangkon nga nakadawat og pagpadayag alang sa tibuok simbahan. Pipila ka miyembro ang nailad og sayop nga naimpluwensyahan. Agig tubag, ang Ginoo may padayag nga walay usa nga itudlo sa pagdawat og sugo og pagpadayag niining simbahan gawas sa akong sulugoon nga si Joseph Smith. Hangtod nga ako motudlo og lain diha sa iyang dapit. Ang doktrina, sugo o pagpadayag alang sa simbahan mao ang eksklusibong katungod sa buhing propeta kinsa nagdawat niini gikan sa Ginoong Hesukristo kana mao ang tugpahanan sa propeta. Pipila ka tuig kaniadto nakadawat kog tawag sa telepono gikan sa usa ka individual nga gidakop tungod sa trespassing. Siya misulti nako nga kini gipadayag niya nga dugang nga kasulatan ang gilubong ilawom sa ground floor sa gambalay nga gisulayan niya og sulod. Siya nangangkon nga kung makuha niya ang dugang nga kasulatan, siya nasayod nga iyang madawat ang gasa sa paghubad, mopagawas og bagong kasulatan ug moimpluwensya sa doktrina ug direksyon sa simbahan. Ako siyang giingnan nga nasayop siya. Ug siya nangamuyo nako nga magampo bahin ini. Ako siyang giingnan nga dili nako buhaton. Siya nahimong abusado sa verbal o gitapos ang tawag sa telepono. Ako dili kinahanglang magampo bahin ining hangyo alang sa yano apan mahinungdanong rason. Ang propeta lang ang makadawat og pagpadayag alang sa simbahan. Mahimong supak kini sa lagda sa Dios nga uban makadawat ni ining pagpadayag nga nahisakop sa tugpahanan sa propeta. Ang personal nga pagpadayag husto nga ilaha sa mga individual. Kamo makadawat og pagpadayag, pananglit, asa mo puyo, unsang dalan sa panarbaho ang sundon o kinsa ang minyuan. Ang mga leader sa simbahan mahimong motudlo og doktrina og mopaambit og dinasig nga tambag. Apan ang responsibilidad alang niining desisyon naa ninyo. Kana ang inyong pagpadayag nga madawat. Kana ang inyong tugpahanan. Ang ikatulong elemento sa sistema sa lagda mao nga ang personal nga pagpadayag mahiuyon sa sugo sa Dios ug sa pakigsaad nga atong gihimo ngadto kaniya. Hunahuna ang pagampo nga murag sama niini. Langit ng Amahan,
laay ang tulumanon sa simbahan. Mahimo bang musimba ko kanimo atol sa ipapahulay diha sa bukid o babayon? Mahimo bang dili na lang ko moadto sa simbahan ug moambit sa sakramento apan makabaton gihapon sa gisaad nga panalangin sa pagbalaan sa adlaw nga ipagpahulay? Agig tubag niya nga pagampo, kita makapaabot sa tubag sa Dios. Akong anak, gipadayag na nako ang akong kabubuton bahin sa adlaw igpapahulay. Kung mangayo tag pagpadayag mahitungod sa butang ang gihatagan na sa Dios og klarong direksyon, atong gibuksan ang atong kaugalingon sa sayop nga pagsabot sa atong pagbati o sa pagkadungog sa unsay atong gustong madunggan. O sa katawo kausa misulti nako bahin sa iyang panglimbasog aron sa pagpaligon sa pinansyal nga sitwasyon sa iyang pamilya. Siya nagka-ideya nga mangaw ka og pundo isip solusyon. Nagampo bahin ini og mibati nga nakadawat siya og positibong pagpadayag aron sa pagbuhat sa ingon. Ako nasayod nga siya nalimbungan kay nagtinguha siya og pagpadayag nga sukwahi sa sugo sa Dios. Si Propeta Joseph Smith may pasadaan. Walay mas dako og kadaotan ngadto sa anak sa tawo kaysa mahimutang ubos sa impluwensya sa mini nga espiritu samtang sila nagtuo nga naa nila ang espiritu sa Dios. Ang uban tingali mo ila nga si Nephi milapas og sugo sa dihang gipatay niya si Laban. Apan kini nga eksepsyon wala mo supak sa lagda. Ang lagda nga ang personal nga pagpadayag mahiuyon sa sugo sa Dios. Wala yanong pagpasabot ni ining hitabo nga hingpit nga makatagbaw. Apan akong hatagan og gibugaton ang pipila ka aspeto. Ang panghitabo wala nagsugod kang Nephi nga nangutana kung mahimo ba niyang patyon si Laban. Kadto butangan dili niya gustong buhaton ang pagpatay kang Laban dili para sa personal nga kayuhan ni Nephi apan aron sa paghatag og kasulatan ngadto sa umaabot nga nasod og katawhan sa pagigsaad. Og si Nephi sigurado nga kadto pagpadayag. Sa pagkatinuod niini nga sitwasyon kadto sugo gikan sa Dios. Ang ikaupat nga elemento sa sistema sa lagda mao ang pag-ila kon unsa ang personal nga gipadayag na sa Dios kaninyo samtang magmahimong bukas sa dugang nga pagpadayag gikan kaniya. Kung ang Dios mitubag og pangutana ug ang sirkumstansya wala mausab, nganong magdahumantang mahimong lahi ang tubag. Si Joseph Smith nakasinati niining problemado nga sitwasyon niadtong 1828. Ang unang bahin sa Basaw ni Mormon nahubad na sa dihang si Martin Harris, usa ka maghatag og nahaunang tigsulat ng ngayog pagtugot kang Joseph nga dadon ang nahubad nga mga pahina og ipakita ni ngadto sa iyang asawa. Dili sigurado kung unsay angayng buhaton, si Joseph nagampo alang sa giya. Ang Ginoo misulti niya nga dili tugutan si Martin nga dadon ang mga pahina. Si Martin mihangyo kang Joseph nga mangutana pag-usab sa Dios. Gibuhat kini ni Joseph. Og ang tubag, dili katingala, maora gihapon. Apan si Martin nagpakiluoy kang Joseph nga mangutana sa ikatulong higayon o gibuhat kini ni Joseph. Nining higayon na ang Dios wala miingon og dili. Hinuon, ingon og ang Dios miingon, Joseph, kahibalo ka kung unsa akong gibati bahin niini. Apan ikaw adunay kabubuton sa pagpili. Mibati nga natangtangan siya sa pagpugo, si Joseph mihukom sa pagtugot kang Martin sa pagdala sa 116 kapahina sa manuskrito ug sa pagpakita nini ngadto sa pipila ka sakop pamilya. Ang nahubat nga mga pahina nawala ug wala na gyud makuha pag-usab. Ang Ginoo grabing mibadlong kang Joseph. Si Joseph nakakaton. Sama sa gitudlo sa propeta sa Basaw ni Mormon si Jacob, ayaw pagsulay sa pagtambag sa Ginoo, apan pangayo og tambag gikan kaniya, kay siya nagtambag sa kaalam. Si Jacob may pasidaan nga laot nga mga butang ang mahitabo kung kita mangayo og butang nga dili angay natong pangayon. Siya nanagna nga ang katawan sa Jerusalem magtinguha niya ng butang nga dili makasabot. Mutanaw lapas sa tumong ug hingpit nga mobaliwala sa manuluwas sa kalibutan. Nasayop sila kay nangayo sila butang nga wala nila sabta ug dili nila masabtan. Kung kita nakadawat og personal nga papadayag alang sa atong sitwasyon ug ang sirkumstansya wala mausab, ang Dios mitubag na sa atong pangutana. Pananglitan, usahay balik-balik tang mangayo og kasiguruhan nga kita napasaylo na. Kung nakanulsol na kita, napuno na sa hingpit nga kalipay o kalinaw sa tanlag, o nakadawat o kapasayloan sa atong sala, kita dili na kinahanglang mangayo usab.
apan makasalig sa tubag nga gihatag na sa Dios. Bisan mo salig ta sa kanhi nga tubag sa Dios, kinahanglan tang mahimong bukas sa dugang nga personal nga pagpadayag. Sa katapusan, talagsarang mahitabo ang kinabuhi sumala sa giplano o kinipuno sa wala dabang panghitabo. Kita kinahanglan mo ila nga ang personal nga pagpadayag mahimong madawat pagtulunan human sa pagtulunan. Nga gipadayag nga direksyon mahimo og kanunay nga anam-anam. Ang mga elemento sa sistema sa lagda alang sa personal nga pagpadayag magsapaw og magpaligon sa usag-usa. Apan sulod ni anang sistema sa lagda, ang Espiritu Santo mahimo og mopadayag sa tanan nga atong gikinahanglan aron mouswag og magpadayon sa pagpakabuhi diha sa dalan sa pakigsaad. Maong kita mapanalinginan pinaagi sa gahom ni Jesucristo aron mamahimong kun unsa ang gusto sa langitong Amahan nga mahimo kita. Ako modapit ninyo nga magbaton o pagsalig sa pag-angkon o personal nga pagpadayag alang sa inyong kagalingon sa pagsabot kung unsa ang gipadayag sa Dios, pinasubay sa kasulatan o sa sugo nga iyang gihatag pinaagi sa iyang gitudlo nga mga propeta o alang sa inyong kagalingon kabubuton o inyong responsibilidad. Ako nasayod ang Espiritu Santo o pakita ninyo sa tanang butang nga kinahanglan ninyong buhaton. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. as directed, Sigon sa direksyon, ang kongregasyon moapil sa choir sa pagpanganta, Rejoice, the Lord is King. Human sa pagpanganta, malipayon kitang maminaw nila ni Elder Rafael E. Pino o Elder Hugo Montoya sa 70. Ang choir, mukanta dayon sa Brightly Beams Our Father's Mercy. Kita maminaw dayon ni Elder Ronald A. Rasban sa quorum sa napulog duha ka apostoles. This is the Saturday Mao morning. kini ang Sabado sa buntag nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibukang komperensya sa simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw.
I will always be grateful for Ako my kanunay nga mapasalamaton sa akong tulumanon dinhi sa simbahan nga nagdala kanako sa pagpuyo sa lain-laing nasod. Among nakita sa matag usa niini nga mga nasod ang dako nga kalainan ug talagsaong mga tawo nga adunay managlahi nga kustombre ug mga tradisyon. Kita't tanan adunay mga kustombre ug mga tradisyon nga personal, gikan sa atong pamilya ug gikan sa komunidad diin kita nagpuyo. Ug kita naghinaot nga ipabilin kadtong tanang nahisubay sa mga baruganan sa ebanghelyo. Ang makabayaw nga mga kustombre ug mga tradisyon importante kaayo alang sa atong tinguha sa pagpabilin dinhi sa dalan sa pakigsaad ug kadtong mga babag atong isalikway. Ang kustombre mao ang pagbuhat o ang kanunay ug naandan nga paagi sa paghuna-huna alang sa usa ka tawo, kultura o tradisyon. Kasagaran, ang mga butang nga atong gihuna-huna o gibuhat kanunay atong maila nga normal. Tuguti ko sa pagpasabot niini. Si Patricia, ang akong pinangga nga asawa, ganahan mo inom og tubig sa butong ug dayon kanon ang unod niini. Atol sa among unang pagbisita sa Puebla, Mexico, miadto mi sa usa ka dapit diin mipalit kami og butong. Human mainom ang tubig, ang akong asawa mihangyo kanila sa pagbuak sa butong o gihatag kaniya ang unod aron kanon. Sa pag-abot niini, may pagkapula kini. Ila kining gibaliburan og sili. Tamis nga lubi nga adunay sili. Mura og lain kini alang namo. Apan wala madugay, among nahibaluan nga kami di ay ang lain. Kinsa wala mo kaon sa lubi nga naay sili. Sa Mexico hinuon, dili kini talagsaon. Normal ra kaayo kini. Sa lain nga higayon, nangaon kami sa Brazil, uban sa pipila ka mga higala, ug ila kaming gihatagan og abokado. Sa dihang amo na untang butangan kini og asin, ang among mga higala miingon kanamo, unsay inyong gibuhat? Amo nang gibutangan og asukar ang abokado. Abokado nga naay asukar. Murag lain kini alang kanamo. Apan among nahibaluan nga ang mga nalahi kay ang akong asawa ug ako kinsa wala mo kaon og abokado nga adunay asukar. Apan sa Brazil, normal nga butangan og asukar ang abokado. Unsa ang normal alang sa uban, mahimong lain alang sa uban. Depende sa ilang mga kustombre ug mga tradisyon. Unsa nga mga kustombre ug mga tradisyon ang normal diha sa atong kinabuhi? Si Presidente Nelson miingon, karon, kanunay kitang makadungog mahitungod sa usa ka bag-o nga normal. Kung gusto gayud ninyo nga modawat sa usa ka bag-o nga normal, ako modapit kaninyo nga ibaling og dugang ang inyong kasing-kasing, huna-huna ug kalag ngadto sa atong langitnong Amahan ug sa iyang anak si Hesukristo. Himua ka na nga inyong bag-o nga normal. Kini nga pagdapit alang sa tanan. Dili igsapayan kung kita pobre o adunahan, edukado o dili edukado, tigulang o batanon, masakito no himsog. Siya midapit kanato sa pagtugot nga ang normal nga mga butang sa atong kinabuhi, mao kadtong makatabang kanato sa pagpadayon diha sa dalan sa pakigsaad. Walay nasod nga naglangkob sa tanang unsay maayo o dalaygon. Busa, sama sa gitudlo ni Pablo, kung adunay mga butang nga mahisayon, matahom, o maayo o dungog o dalaygon, kami naninguha sa pagpangita ni ining mga butanga. Kung adunay may pagkadalaygon, palandungan ninyo kining mga butanga. Timan-i nga kini usa ka pag-awhag, dili lamang komentaryo. Buot nako nga kita tanan mugahin og panahon sa paghuna-huna bahin sa atong mga kustombre ug sa paagi nga kini nakaimpluwensya sa atong mga pamilya. Pipila sa maanindot kaayo nga mga kinaiya nga kinahanglang mahimong normal alang sa mga miyembro sa simbahan mao kining upat. Una, personal ug pamilya nga pagtuon sa mga kasulatan. Aron makabig ngadto ni Ginoong Hesukristo, ang matag tawo responsable sa pagkatuon sa ebanghelyo.
Ang mga ginikanan responsabli alang sa pagtudlo sa ebanghelyo ngadto sa ilang mga anak. Ikaduha, personal ug pamilya nga pag-ampo. Ang manluluwas misugo kanato sa pag-ampo kanunay. Ang pag-ampo nagtugot kanato sa personal nga pakigistorya sa atong langitnong Amahan diha sa ngalan sa iyang anak si Hesukristo. Ikatulo, motambong sa panagtigom sa sakramento matag semana. Ato kining buhaton aron sa paghinumdom ni Hesukristo samtang moambit kita sa sakramento. Niini nga ordinansa, ang mga miyembro sa simbahan mubag-o sa ilang pakigsaad sa pagdala diha sa ilang kaugalingon sa ngalan sa manluluwas, sa kanunay nga paghinumdom kaniya ug sa paghupot sa iyang mga sugo. Ikaupat, pag-apil kanunay diha sa buhat sa templo ug sa pagbuhat sa family history. Kini nga buhat mao ang paagi sa paghiusa ug pagsilyos sa mga pamilya alang sa kahangturan. Unsa ang atong bation kung makadungog kita niining upat ka butang? Kabahin ba sila sa atong normal nga kinabuhi? Adunay daghan pang ubang mga tradisyon nga mahimong kabahin sa normal nga atong gisagop, magtugot sa Dios nga mopatigbabaw diha sa atong kinabuhi. Unsaon nato pagtino unsa ang mahimong normal nga mga butang diha sa atong kinabuhi ug diha sa atong pamilya. Sa mga kasulatan daghan kaayo kita og makita nga bantugan nga ehemplo. Diha sa Mosiah 5:15 kini nag-ingon, ako manghinaot nga kamo kinahanglan magmakanunayon og dili mausab. Sa kanunay puno sa mga maayo nga buhat. Ganahan kaayo ko ani nga mga pulong. Tungod kay kita nasayod nga ang mga butang nga mamahimong normal diha sa atong kinabuhi, mao kadtong atong balik-balikon pag-usab. Kung kita magmakanunayon og dili mausab sa pagbuhat og maayo, ang atong mga kustombre mahiuyon sa mga baruganan sa ebanghelyo, ug kini motabang kanato sa pagpabilin diha sa dalan sa pakigsaad. Si Presidente Nelson mitambag usab, hango pa ang inyong bag-o nga normal, pinaagi sa paghinulsol matag adlaw. Pagtinguha nga mag-anam-anam og kaputli ang hunahuna, pulong ug buhat. Pangalagad ngadto sa uban. Pagbaton og mahangturon nga panglantaw, buhata ang inyong mga calling. Og bisag unsay inyong mga hagit, akong mga minahal nga mga kaigsuonan, pagpakabuhi matag adlaw nga ikaw mas andam nga moatubang sa inyong magbubuhat. Karon, dili lain alang sa akong asawa, si Patricia, o alang nako nga mukaon og lubi nga naay sili o abukado nga naay asukar. Gani, ganahin kami niini. Hinuon, ang kahimayaan usa ka butang nga sobra pa ang espirituhanong kaimportante kaysa ganahan niya kanon. Usa kini kahilisgutan niya kabahin sa kahangturan. Ako nagampo nga ang atong normal magtugot kanato sa pagsinati sa kahimtang nga walay katapusan ang kalipay, nga gisaad ni adto kinsa naghupot sa mga sugo sa Dios. Ug nga samtang nagbuhat sa ingon, kita makaingon nga ug nahinabo nga kami mipuyo subay sa matang sa pagkamalipayon. Ako nagpamatuod sa 15 kakalalakinan kinsa atong gipaluyuhan isip mga propeta, mga manalagna o mga tigpadayag, lakip ni Presidente Russell M. Nelson. Ako mo pamatuod nga ang simbahan ni Hesukristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw tinuod. Ako mo pamatuod, ilabi na ni Hesukristo ang atong manluluwas ug manunubos. Sa ngalan ni Hesukristo, Amen. The eternal principle of love is Ang manifested mahangturong baruganan sa gugma mapakita sa pagsunod sa duha ka dakong sugo. Higugmaan Dios sa tibok mong kasing-kasing kalag ug hunahunag kusog o higugmaang imong isigkatawo ingon sa imong kaugalingon. Nakinumdum ko sa akong unang pagpuyo sa yuta sa Titugnaw, gikan sa Sonoran Desert, nagikan ko didto. Ang unang adlaw nalingaw ko pa ko ato, apan human sa pila ka adlaw, nakaamgo ko nga kinahanglan ko mumatag sayo magkando sa snow. O sa kabuntag, taliwala sa snowstorm,
Nagkadusingot ko, nagpala sa snow, o nakita na ko ang akong silingan nga nangabli sa grahian sa atbang. Mas magulang pa siya nako, naghunahuna kong kumahuman kong sayo, mutabang ko niya. Nisagit ko, o nangutanan niya, Igsoon, nung inhanglan kag tabang, mipahiyom siyang mingon, salamat, Elder Montoya. Dayon, gigawas niya ang snowblower sa iyang grahe. Gipaandar ang makina og pila ka minutos iyang nahawan ang tanang snow at tubangan siyang balay. Dayon milabang siya dalang iyang makina og nangutanan nako, Elder, nakinahanglan kog tabang? Uban sa payom, ako mingon, salamat. Andami nga magtinabangay kay among gimahal ang usag-usa. Ug ang panginahanglan sa akong igsoon nahimong ako ug ako ang panginahanglan nahimong iyaha bisan unsa pang pinulungan ako igsoon unsa siya nga nasud gikan gimahal na mo ang usag-usa kay kami managsuon mga anak sa samang amahan. Sa dihang pagpangalagad, gipahibol ni President Nelson mingon, atong ipatuman ang mas bag-o, mas balaan nga paagi sa pag-amuma o pangalagad sa uban para nako ang mas balaan nagpasabot og mas personal, mas laom, mas nahisama sa paagi sa manluluwas kung maghigugmaay kamo sa usag-usa. Kini diliigo nga paglikay nga mahimong babag sa uban. Diliigo nga pagbatsyag sa timawa diya sa kadalanan ug moagi lang. Atong pahimuslan ang matag oportunidad sa pagtabang sa atong silingan bisan kun kini una ug mao lang ang higayon nga kita nagkahimamat nining kinabuhi. Nganong ang gugma alang sa Dios mao man ang unang dakong sugo. Para nako tungod kini kay siya kamahinungdanon nga rin nato, kita iyang anak, nagtanaw siya sa atong kayuhan, kita nagsalig kaniya, ug ang iyang gugma manalipod ka nato. Ang iyang plano naglakip sa kabubuton, busa kita may kalagmitan nga masayop. Siya usab motugot nga kita sulayan og tintalon. Apan kon nakahimo kita og kasaypanan o matumpawak sa tentasyon, ang plano naghatag og manluluwas aron kita matubos og makabalik ngadto sa presensya sa Dios. Ang kalisdanan sa atong kinabuhi makamugna og pagduduha bahin sa katumanan sa mga saad nga nahimo nga rin nato. Palihog salig diha sa atong amahan. Siya kanunay mutuman sa iyang mga saad ug kita makakaton kun unsa ang iyang gusto nga itudlo nato. Bisan ang pagbuhat sa unsay matarong, ang mga kahimtang sa atong kinabuhi mahimong mausab gikan sa maayo ngadto sa ngilad, gikan sa kalipay ngadto sa kasubo. Ang Dios motubag sa atong mga pagampo, sumala siyang walay kinutubang kaluoy, gugma ug iyahang kaugalingong panahon. Ang gamay sapa nga giimna ni Elias naughan, si Nephi ang lunsay puthaw na bali. Usa ka batang lalaki gipihig ug gipapahawa gikan sa eskwelahan. Ang dugay nang ipaabot nga anak namatay sulod sa pipila ka adlaw sa pagkatao. Ang mga sirkunstansya mausab. Kung ang sirkunstansya mausab gikan sa maayo, positibo ngadto sa ngilad o negatibo kita mahimo gihapong malipay. Wala magdepende kini sa sirkunstansya apan ang atong kinaiya ngadto sa sirkunstansya. Si Presidente Nelson miingon, ang kalipay nga atong gibati dili kayo konektado sa sirkunstansya nga atong kinabuhi, apan konektado sa gitutukan sa atong kinabuhi. Kita mahimong wala ray buhaton o maghuwat nga ang mga sirkunstansya mausab sa ilarang kaugalingon o kita makapangita o makapahinabo og bag-ong sirkunstansya. Si Elijah miadto sa Sarifat diin ang usa ka byuda mipakaon kaniya. Si Nephi mihimog usa ka gapasan, gama sa kahoy ug nakapangayam. Ang batang lalaki naglingkod ug naminaw nagsulat diha sa bintana karon siya magtutudlo sa elementarya. Ang magtiayon nakaugman og usa ka talagsaong hugot nga pagtuo sa manluluwas nga si Jesucristo nagsalig sa plano sa kaluwasan. Ang ilang gugma alang sa dugay ipaabot nga na kinsa kalit lang namatay mas labaw pa sa ilang pagbangutan. Sa dihang nadunggan na kong pangutana amahan namo naabagyod ka ang pagampo sa bata nga ako gustong mutubag siya naagayod anaa siya alang kanako
Siya iyang anak lalaki ug akong amahan. Ang akong asawa ug ako kanunay nang ningkamot nga anaa alang sa among mga anak bisan sa unsang panahon o sa bisan unsang paagi. Matag bata lahi ang ilang bili ngadto sa Dios bisan unsa pa ang kahimtang hagit ug sala. Ang Dios nahigugma kanila ug ingon mausab kami. Sa dihang natawag isip General Authority sa adlaw nga wala pang among pagbiyahe sa Salt Lake, ang tanan namong anak nagpundok diha sa panimalay alang sa gabi sa pamilya diin among gipadayag ang gugmag pasalamat human sa leksyon ang gihatagan na kog panalangin pagkapari ang matag-usa sa akong anak ang tanan nakahilak human sa mga panalangin ang akong kinamagulangang anak nipahayag siyang pasalamat ug gugma. Sukad sa ilang pagkatao hangtod niya ng higayuna. Panalangini ang inyong mga anak, bisan nag-edad sila 5 o 50 o bani sila, pagmanaalang ka na, bisan tuod ang pagsangkap o sa karesponsibilidad nga gitakda sa balaan nga plano. Kita kinahanglan kay nga dili makalimot sa pagpaambit sa malipayong higayon. Ang gugma sa langitong amahan alang sa matag usa siyang anak. Siya anaa alang sa matag usa. Siya ug ang iyang bugtong anak naghiusa sa paghimo sa himaya samahan, ang pagpahinabo sa pagka-immortal sa kinabuhi nga dayon sa tao. Sila mipadala sa Espiritu Santo aron paggiyakan nato sa pagpasidaan nato o paghupay nato kung gikinahanglan. Siya misugo sa iyang hinugugmang anak. Siya misugo nilang Adan ug Eva. Siya nagpadala o mga mensahero sulod sa katuigan aron nga kita makadawat sa iyang gugma ug sa iyang mga sugo. Siya diha sa sagradong kakahuyan nagtubag sa sinsirong pangutana ni Joseph ug misangpit kaniya sa iyang ngalan. Siya miingon, kini ang akong hinigugmang anak, paminaw kaniya. Ako nagtuo nga ang labing taas kapag pakita gugma sa Dios alang kanato nahitabo dito sa Getsemani. Din ang anak sa Dios nga Dios nagampo amahan ko kon mahimo kuhaa kanako kining kupa sa pagantos apan dili ang akong pagbuot may matuman kun dili ang imo. Ako nakamatngon nga ang gamayng porsyon nga akong nasabtan sa pag-ula ni Jesucristo mopausbaw sa akong gugma alang sa amahan ug sa iyang anak, mopakunhod sa tinguha nga makasala ug magmasinupakon ug mopausbaw sa akong kaandam aron mahimong mas maayo ug mobuhat og mahayo. Si Jesus milakaw nga walay kahadlok, walay pagduha-duha ngadto Getsemani. Misalig sa iyang amahan, nasayod nga siya kinahanglan gayud mutaak sa pug-anan sa bino nga mag-inusara. Giantos niya ang tanang kasakit ug gibutang-butangan, gihukman, gilansang sa krus. Si Jesus nang nag-atiman sa panginhanglan sa iyang inahan o sa iyang mga disipulo. Sa ikatulong adlaw siya nabanhaw, ang lubnganan wala na isulod. Siya mibarog diha sa tuo nga kamot sa iyang amahan. Sila nang hinaot nga kita mo pili sa pagsunod sa atong pakigsaad ug mubalik sa ilang presensya. Kining kinabuhi sa yuta dili atong katapusan. Kita wala mahisakop din ninyo tanong panimalay apan kita mga mahangturong mga binuhat nga nagpakabuhi sa temporaryong kasinatian. Si Jesucristo buhi. Siya buhi ang tanang anak sa Dios mabuhi sa kahangturan. Salamat siyang malaong sakripisyo. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen.
My dear brothers and sisters, Ako minahal nga mga kaigsuonan. Diha sa basaw ni Mormon, ang mga pulo nga karong adlaw balik-balik nga gigamit aron paghatag o pagtagad sa tambag, mga saad o mga pagtulunan. Si Hari Benjamin sa iyang katapos ang pakigpulong miawhag, paminawa nga ako mga pulong nga naa kaninyo karong adlaw. Abriya inyong mga dunggan nga kamo unta makadungog. Ang inyong mga kasing-kasing nga kamo unta makasabot. Ug ang inyong mga nahuna nga kamo makasabot sa misteryo sa Dios aron mabuksan ang inyong mga pananaw. Ang kinitibuk ang komperensya susama ni ana. Kita mianhi aron maminaw sa tambag karong adlaw nga kita unta matinud-anon sa tanan nga panahon ngadto sa Ginoo sa iyang ebanghelyo. Gipati gayud nako karong adlaw ang kaimportante sa bag-o sa atong pagkisalig ngadto sa basaw ni Mormon. Nga gitawag ni Joseph Smith nga ang labing tukma sa bisan hain nga basahon dinhi sa yuta. Ako nagkupot og kopya sa basaw ni Mormon. Kini nga akong 1970 nga karang edisyon ug bililhon kini kanako. Sa panagwan ini karaan na kini og guba na apan walay laing basahon nga sama niini ka importante sa akong kinabuhi ug sa akong pagpamatuod. Sa pagbasa niini ako nakabaton og pagsaksi pinaagi sa Espiritu nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. Nga siya mao ang akong manluwas nga kini nga mga kasulatan mga pulong sa Dios ug nga ang ebanghelyo gipahiuli. Kana nga mga kamatuoran kabahin na sa akong kinabuhi. Sama sa giingon ni Propeta Nephi, ang akong kalag nalipay sa mga butang sa Ginoo. Ani ang akong istorya. Isip sa kabatanon misyonaryo, ako midawat sa tambag ni Elder Marion D. Hanks nga bibisita namo sa Eastern States Mission. Siya kanhi presidente sa British Mission. Ang iyang duha ka misyonaryo aniya karon ang akong minahal nga kaigsuonan nga si Elder Jeffrey R. Holland o si Elder Quentin L. Cook. Sama sa iya mga misyonaryo sa England, siya mihagit namo sa pagbasa o wala markahi nga kopya sa basaw ni Mormon, labing minus duha ka higayon. Akong gihimo ang buluhaton. Sa unang pagbasa, kinahanglan akong markahan og linyahan ang tanan nga nagpunting o nagpamatuod ni Jesucristo. Ako migamit og pula nga lapis ug akong gilinyahan ang daghang tudling. Sa ikaduhang higayon, si Elder Hanks miingon nga kuluran ang mga baruganan ug doktrina sa ebanghelyo. Ug niini higayon na migamit ko og asul sa pagmarka sa kasulatan. Ako nakabasa sa baso ni Mormon. Kaduha, sama sa gisugyot ug dayon laing duha pa kagayon gamit ang yellow nga marker sa pagmarka sa mga tudling. Sama sa inyon makita, naghimo ko og daghang mugbo nga mga sulat. Adunay mas mahinungdanon pa sa akong pagbasa kaysa pagmarka lang sa mga kasulatan. Sa matag pagbasa sa tibuok nga basahon ni Mormon, ako nagpuno sa tiunay nga gugma alang sa Ginoo. Bibati ko og lig-ong pagsaksi sa kamatuoran sa iya mga pagtulunan ug kung sa unsang paagi nga kini magamit karong adlaw. Kini nga basahon nahaom sa uluhan niini lain nga tugon ni Jesucristo. Pinaagi niya nga pagtuon og sa espirituhanong pagsaksi nga nadawat, ako nahimong misyonaryo nga ganahan sa basaw ni Mormon ug usa ka disipulo ni Jesucristo. Karong adlaw, usa ka labing maay nga misyonaryo nga ganahan sa basaw ni Mormon mao si Presidente Russell M. Nelson. Sa dihang pag-upas siya nga natawag sa pagka-apostol, mihatag siya og lecture didto sa Accra, Ghana. Ang nanambong mao ang halangdon nga mga tao lakip sa hari sa tribo sa Africa, din siya misulti pinaagi sa tighubad. Ang hari usa ka seryoso nga estudyante sa Biblia ug nahigugma sa Ginoo. Human sa iyang pamayag, giduol siya ni ana nga hari nga nangutana sa perfecto nga in English, kinsa man di ay ka? Si Presidente Nelson may pasabot nga siya usa kay giordinahan nga apostol ni Jesucristo. Ang sunod nga mga pangutana sa hari mao, unsa imong ikatudlo nako bahin ni Jesucristo? Si Presidente Nelson mikuha sa basaw ni Mormon o mipakli niini ngadto sa 3 Nephi chapter 11. Si Nephi, si President Nelson mingon, mibasa sa hari nga sa mga Nephites, tanawa ako mao si Jesucristo, kinsa gipamatud-an sa mga propeta nga moani sa kalibutan. Ako ang kahayag ug ang kinabuhi sa kalibutan. Si President Nelson mihatag sa hari niya ng kopya sa basaw ni Mormon ug ang hari mitubag, mahimo ko nimong mahatagan og mga diamante
o mga ruby apan walay labaw kabilihon kaysa ining dugang nga kahibalo bahin ni Ginoong Hesukristo. Dili ra kana ang ehemplo sa unsang paagi nga atong minahal nga propeta may paambit sa basahon ni Mormon. Siya mahatag og kopya sa basahon ni Mormon ngadto sa gatusan nga mga tao sa kanunay nagpamatuod sa iyang pagsaksi ni Hesukristo. Sa dihang si Presidente Nelson nakikimamat sa mga bisita, mga presidente, mga hari, mga pangulo sa estado, mga lider sa negosyo o sa mga organisasyon sa laing mga tinuuhan, anaaman sa puno ang buhatan sa simbahan o sa laing kaugalingong mga dapit, siya uban sa balaang pagtahod, mirepresentar ni ini nga basahon sa uban. Siya mahimong muhatag nila og daghang butang nga pinutos o mga regalo nga ibabaw sa mga lamisa o mga kuranan o mga kabinet isip handumanan sa iyang pagbisita. Apan sa mihatag kung unsay labing bililhon kaniya, labaw pa sa mga ruby o diamante sama sa gihulagway sa hari. Ang mga kamatuoran sa basahon ni Mormon, si Presidente Nelson mingon, adunay gahom sa pag-ayo, paghupay, pagpahiuli, pagtabang, pagligon, pagpakalma, pagdasig sa atong mga kalag. Ako nagtan-aw samtang kini makopya sa basahon ni Mormon gikuptan sa mga kamot ni adtong midawat niini gikan sa atong propeta sa Dios. Walay laing mas labaw pa nga gasa. Baguhay lang nakighimamat siya sa asawa sa presidente sa Gambia dito sa iyang opisina o mapaubsanong mihatag niya og basahon ni Mormon. Dili ra siya kutob diha. Siya may pakli sa mga pahina aron bahasahon uban niya aron mutudlo o mupamatuod ni Hesukristo sa iyang pag-ula ug sa iyang gugma alang sa tanan niya nga mga anak bisan asa. Ang atong buhay nga propeta naghimo sa iyang bahin aron ipakatap sa yuta ang basahon ni Mormon. Apan dili siya makahimo niini nga siya ra. Kita kinahanglang mosunod kaniya. Nadasig sa iyang ehemplo, ako naningkamot sa mapabsanon o madasigong paagi nga mopaambit sa basahon ni Mormon. Baguhay lang na aduna ko'y bulaton dito sa Mazimbaki. Ang mga lumulupyo niining matahong nga nasod na limbasog sa kakabos pagkadili himsog, walay trabaho, mga bagyo, kagkubot sa politika. Ako mapasidungganon nga himamat sa presidente sa nasod, si Felipe Nyusi. Sa iyang hangyo, ako nagampo alang niya ug sa iyang nasod. Ako mingon niya nga magtukod kami og templo sa ni Hesukristo sa iyang nasod. Sa katapusan sa akong pagbisita, ako mihatag niya og kopya sa basahon ni Mormon sa Portuguese. Iyang lumad nga pinulungan. Ug malipayon siya nga midawat niini. Ako mo pamatuod bahin sa paglaom ug saad alang sa iyang katawan nga makita diha sa mga pulong sa Ginoo alang ni anak nga gikan niya nagpahina. Sa laing higayon akong asawa si Melanie ug ako nakikimamat sa hari og reyna Lacey III sa Lesotho didto sa ilang panimalay. Alam namo ang labing importante sa among pagbisita mo ang paghatag niya og kopya sa basahon ni Mormon ug dayon ang pagpaambit sa akong pagpamatuod. Kung akong tanawon og balik kana nga kasinatian, usa ka bersikulo sa ulahing adlaw nga kasulatan ang misantop sa akong nahuna. Ang kahimpitan sa akong ebanghelyo mahimo tingali nga ikapahayag pinaagid sa bahuyang ug yano ngadto sa mga lumulupyo sa kalibutan ug sa tubangan sa mga hari o mga magmamando. Ako may pakigbahin sa basahon ni Mormon ngadto sa ambasador sa PADNI sa India ngadto sa United Nations sa Geneva ug ngadto sa talahurong Patriarch Bartolomeo sa Eastern Orthodox Church ug daghan pa. Akong gibati ang Espiritu sa Ginoo nga nag-uban namo samtang personal na akong gihatag nila kining sukaranan sa atong tinuhuan. Ug mihatag sa akong pagsaksi ni Hesukristo ang bato sa pamag-ang sa atong hugot nga pagtuo. Kamo dili kinahanglan nga moadto sa Mozambique o sa India ug makighimamat sa mga hari o mga magumando aron mohatag sa usa ka tawo niini nga basahon sa sagradong pagtulunan o mga saad. Ako modapit ninyo karong adlaw nga mohatag sa basahon ni Mormon ngadto sa inyong mga higala ug pamilya, mga kauban sa trabaho, sa inyong coach sa soccer, sa tindero diha sa inyong merkado. Sila nagkinahanglan sa mga pulong sa Ginoo nga makita dinhi sa basahon. Sila nagkinahanglan og mga tubag sa mga pangutana sa inadlaw nga kinabuhi ug sa kinabuhing dayon nga moabot. Sila nagkinahanglan nga masayod bahin sa dalan sa pakigsaad nga giandam alang kanila ug sa gugma sa Ginoo alang nila. Ana kining tanan dinhi sa basahon ni Mormon.
Kung kamo mohatag nila og basahon ni Mormon, kamo moabli sa ilang mga nahuna o mga kasing-kasing ngadto sa pulong sa Dios. Kamo dili kinahanglan nga mo magbitbit og inimprinta nga kopya. Kamo masayon nga makapaambit ini gikan sa mobile phone, gikan sa seksyon sa mga kasulatan sa Gospel Library nga app. Hunaw na ang tanan niadtong kinsa mahimong mapanalanginan sa ebanghelyo diha sa ilang mga kinabuhi ug dayon padadi sila og kopya sa basahon ni Mormon ikan sa inyong phone. Hinandumiya ang paglakip sa inyong pagpamatuod ug sa unsang paagi nga kini nga basahon nakapanalangin sa inyong kinabuhi. Mga higala, isip apostol sa Ginoo, gidapit ko kamo sa pagsunod sa atong minahal nga propeta si Presidente Nelson sa pagpakatap sa yuta sa basahon ni Mormon. Ang pagkinahanglan dako kaayo. Kita kinahanglan mulihok karon dayon. Ako mo saan nga kamo maapil sa labing dako nga buhat sa yuta ang pagpundok sa Israel. Samtang kamo madasigon sa pagtabang niadtong kinsa natago gikan sa kamatuoran tungod kay siya wala masayod asa kini pangitaa. Sila nakinahanglan sa inyong pagpamatuod ug pagsaksi kung sa unsang paagi nga kini nga basahon magkapausab sa inyong kinabuhi ug nakapaduol ninyo sa Dios sa iyang kalinaw ug sa iyang mga balita sa dako nga hingpit nga kalipay. Ako mo pamatuod nga pinaagi sa balanong plano sa basahon ni Mormon giandam sa karaang Amerika nga moabot aron sa pagpahayag sa pulong sa Dios sa pagdala sa mga kalag ngadto ni Jesucristo ug sa iyang gipahiuli nga ebanghelyo karong adlaw sa ngalan ni Jesucristo. Amen. We express gratitude Kami mopadayag sa among pasalamat sa The Tabernacle Choir at Temple Square sa manindot nga musika nga ilang gidali karong buntaga. Ang panapos nga mamumulong alang nini nga sesyon mao ang atong pinalangga nga propeta si Presidente Russell M. Nelson. Human sa iyang pakigpulong, ang choir motapos nini nga panagtigom pinaagi sa pagkanta sa All Creatures of Our God and King. Ang panapos nga pagampo ihaladayon ni Elder Taylor G. Godoy sa 70. My beloved brothers and sisters, Akong minahal nga mga kaigsunan. Daghang salamat sa tanan alang niining makadasig nga sesyon. Sukad sa atong komperensya ni atong Abril kita nakasaksi og daghang panghitabo sa kalibutan. Ikan sa makapasubo pag-ayo ngadto sa makalipay kaayo. Kami malipayon nga mo report sa dagkong mga komperensya sa kabatan-unan nga gipaygayon sa tibok kalibutan. Niining ang mga komperensya ang atong halangdong kabatan-unan hakaton nga bisan kun unsay mahitabo sa ilang kinabuhi. Ang ilang labing dako nga kalig-on nagagikan sa Ginoo. Kami nalipay nga dugang mga templo ang gitukod sa tibok kalibutan. Uban sa pagpahinungod sa matag bag-o nga templo, dugang Diyos no nagahom ang moabot sa kalibutan aron sa pagpalig-on kanato og pagpakigbatok sa nagkagrabe nga mga paninguha sa kaaway. Ang pag-abuso nagpakita sa impluwensya sa kaaway. Kini usa ka mabugat kaayo nga sala. Isip presidente sa simbahan ako mo pamatuod sa mga panudlo ni Ginoong Hesukristo bahin niini nga isyu. Tuguti ko nga klarohon kini. Ang bisan unsa nga klase sa pag-abuso sa kababayen-an, kabataan o ni bisan kinsa, usa ka salawayon ngadto sa Ginoo. Siya maguol ug ako maguol. Sa higayon nga si bisan kinsa napasakitan.
siya magbangutan o kitang tanan magbangutan alang sa matag tawo nga mahimong biktima sa pag-abuso sa bisan unsa nga matang. Kadtong magbuhat niining mangilngig nga mga buhat dili lamang adunay tulubagon sa mga balaod sa tao apan magatubang usab sa kasuko sa Dios. Sa daghang dekada na karon, ang simbahan mibuhat og daghan kaayong mga lakang aron sa pagpanalipod ilabi na gayud ang kabataan gikan sa pangabuso. Adunay daghang mga tabang diha sa website sa simbahan. Dapiton ko kamo sa pagtuon kanila. Kini nga mga giya ana aron sa pagpanalipod sa inosente. Ako moauhag sa matag usa kanato nga magmaabtik sa bisan kinsa nga mahimong ana sa peligro nga maabusuhan o sa paglihok dayon aron sa pagpanalipod kanila. Ang manuluwas dili mo baliwala sa pag-abuso. Og isip iyang mga disipulo, kita dili usab. Ang kaaway adunay laing makabalaka nga mga paagi. Usan ini mo ang iyang mga tinguha sa pagpahanap sa linya, tali sa unsa ang tinuod o sa unsa ang dili tinuod. Ang kusog nga bulog sa impormasyon nga anaa sa tumoy sa atong mga tudlo sukwahi lang, nakapalisod sa pagtino kung unsa ang tinuod. Kini nga hagit nakapahinumdum kanako sa usa ka kasinatian ni Sister Nelson og nako. Sa dihang mibisita kami og usa ka adunay hataas nga katungdanan diha sa usa ka nasod, diin gamay ra ang nakadungog bahin ni Jesucristo. Kining pinalangga nga tigulang nga higala, baguhay lang nga ng masakiton pagayo. Siya misulti kanamo ngatol sa iyang daghang mga adlaw nga naghigda. Siya kanunay nga magtan-aw sa kisame ug mangutana. Unsa ang tinuod? Daghan sa ibabaw sa yuta karon ang natako gikan sa kamatuoran tungod kay wala sila masayod asa kini pangitaa. Ang uban mo patuo kanato nga ang kamatuoran managlahi. Nga ang matag tawo kinahanglan nga motino alang sa iyang kaugalingon kung unsa ang tinuod. Ang samang pagtuo hunahuna lamang. Niadtong kinsa nagunahuna nga sila usab dili manubag ngadto sa Dios. Minahal nga mga kaigsunan, ang Dios mao ang tinubdan sa tanang kamatuoran. Ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw mihangop sa tanang kamatuoran nga gipasabot sa Dios ngadto sa iyang mga anak. Nakadunan man sa siyentipiko nga laboratorio o nadawat pinagi sa direkta nga pagpadayagikan kaniya. Gikan sa pulpito karon og ugma kamapadayon nga makadungog og kamatuoran. Palihog timan niyang mga ideya nga makakuha sa inyong pagtagad og kadtong mosantop sa inyong unahuna og magpabilin sa inyong kasing-kasing. May nampuon nga mohangyo sa Ginoo sa pagkumpirma nga unsa inyong nadungog mao ang tinuod. I love you, my dear brothers. Ako nahigugma kaninyo mga kaigsunan. Ako nagampo nga kining komperensya makahatag sa espirituhanon nga pagkabusog nga inyong gipangita. Sa sagradong ngalan ni Jesucristo. Amen.
Our gracious Father in heaven, among mahal nga langit nung amahan, sa panapos ni unang sesyon, kami dool nga kanimo bansa mong kasing-kasing nga puno sa tingo. Sa pagpadayag sa mong pasalamat, sa daghang panalangin nga among narawat gikan nimo. Mapasalamaton mi ni Ginoong Hesukristo nga kami mamaayo, nga mapasaylo. Mapasalamaton kami sa buhing nga propeta nga si Presidente Russell M. Nelson og sa iyang magtatambag og sa 12 ka apostoles. Panalangin na sila og dasiga sila. Og palihog uban nimi sa imong espiritu aron among nahunog kasing-kasing maabli. Aron kami makahibalo unsaon nga mahimong disipulo ni Hesukristo. Panalangin ni kadtong nanginahanglan palihog. Liguna sila og hupahaya sila. Og panalangin na ang kabatonon, ang mga misyonaryo, ang mga return missionaryos tibuok kalibutan. Kami nahigugma kanimo langitong amahan sa ngalan sa imong anak nga si Hesukristo. Amen. This has been a broadcast of the Mao Saturday. gato ang Sibya sa Sabado sa buntag nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibukang komperensya sa ang simbahan ni Hesukristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Ang mga mamulong gipili gikan sa mga leaders sa simbahan. Ang musika gidalit sa The Tabernacle Choir at Temple Square. Kini nga Sibya gidalit isip serbisyo publiko sa Bonneville Distribution. Ang bisan unsa nga pagkopya, pag-record, transcription o laing paggamit niining programa nga walay sinulat nga pagtugot gidili.